lalaki, pinaagi sa itlog, imo nang mahibalaan. Kaning ka t-shirt og white, kana. Imong itlog dudong mo na itawag og fresh egg. Oh, kaning ka pula. Oh, kana, medyo init. Oh, kaning gablo. Minyo na ka, sir? Wala. Kung minyo na ka, sir, og haras imong asawa, gibali-balik imong itlog sa kama, muna itawag og scrambled egg. PH, mga seaman, kanang itlog gilabang sa dagat mo itawag salted egg. Kato mga balo na siyam katuig, gitur ka nag-ugat, ang uban gitalumtom na. Ang tawag sa itlog ana, Balut Pinoy, numero 18. Kaning katatay, sir, kanang imo sir, balaan ang imong itlog, sir. Banaag na ba kayo din, sir? Oh. Ang tawag sa imong itlog, sir, kay balaan man na century egg. Pero mga lalaki, ang mga problema kay naasad sa mga babae. Oo. Ang mga babae, mahimala na imo pinaagi sa ilang gatas. Kaning batanon ka na, tawag sa gata na fresh milk. Kaya edad og 18, pasteurized milk. Bagong minyo, skimmed milk. 5 katuig sa kaminyoon, mototoy ang bana mo, apil sa anak. Kanang itawag og yogurt. Kanang imo mother, kanang imo balaan ang imong gatas mother. O kanang likod ni tatay gagablo, kana gatas mother nga balaan, tabliya. Ni bagtok na. Ang sumpa, tirmos. Ang romance, magkuyog yun na. Diba? Sa mga batanon, remember this. Kato mga batanon pa mo, ihangad mo sa langit, inyong giampo, nga basog makakita kong binuhat nga agong higugmaon. Gituman sa kahitasan. Mura o kanta ang gugma o romansa. Sa pagdawat niya sa imong gugma, ingon ani ang kanta. At last, our loves come along. My lonely days are over. Yes. Shit. O sa pasungay ka? Gapula ra ba ka? Basig matiunay ka. Hinay-hinay ha, kay miss kagi halap-halap ni, pirtik pandungog ni. Pero siyempre sa kinabuhi, gisugot naman ka, siyempre, maabot ko ng adlaw nga pakaslan ka. Pag abot sa adlaw nga pakaslan ka, ingon ani ang kanta. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Of course, human sa inyong kasal. Ang pinakaunang nga tamis nga panagdulog. Gitawag na siyang honeymoon. Ang kanta ni anak kong first time pa nimo, imong hangyon, imong bana, darling, break it to me gently. And once tasted, always, anad kay mo diha. Oo, ang kanta nila sa romansa, araw-araw, gabi-gabi. Mga 2 years after mo, maminyo, mabisi na kayo mo sa inyong trabaho, ang tawag sa kanta. Sometimes when we touch. May inaring idara, kaning katapad, kaning duha. Usahay mo tindog, usahay dili. Pag mo tindog na, sir, swerte. Ang kanta ni Ana, habang may buhay. Oh, kaning kalolo, kaning kabro. Kaning inan. Kung abot na ko tsinta ni makalandong pagkanak prasa, matigrumansa ka, swerte ka, ang kanta ni laala mo kaya. Palakpak isa na matigulang, oy. Ana ka sa mong padulong. Lagi sila kabot ang idara ka mo, ambot lang. Labing ni itsurari, palahubog kayo. Hindi ka abot og 60. Oo. Bigyan niya mga batanon, sus, kanya mga 50, 70, mga hilas kaayo. Nagulang na, magbuga pag romansa. Nga iyo, dirty. Yan ang now. At the age of 70, 80, muna yung pinakalami nga tingog sa romansa. In English, that's the best authentic voice of romance. Oh, mag-romansa ang mga batanon. Alingasa! OMG. Wish it hard to be.
Pero mas alingasa kung imong mabana, dato. Magrumansa mo sige in English, oh baby, open wide. I will enter the dragon. Ikaw sa nasawa, bahala grade 5 ra ka. Nakilamin naman kayo tumag ka, oh baby, do the locomotion. Insert your SIM card. Don't worry, dual SIM. Oh? Pero masway lang ni akong unang abana. Sus, magrumansa mi, di ka kakonsentrate. Magalibog kang usa yung ipulit kalipay mo o kalago. Magrumansa mi, wala tayo bugas. Dahil tabi ng kuryente. Oh, kaya mga bagos lang ninyo, always in a hurry. Magrumansa nga, pagdali di ha, mamalhin patagbaka. Oh, pagdali ka nilungang nibukal na. Malalamid yun ang mga sitinta. Kaya mga bedroom boys. Oh, huna-hunaon sa panghuna-hunaon. Mga anak, graduate, trabaho, pension na. 50-50 na po. Magrumansa sila, abot gusto langit ka ng... Hoy! Hindi ka pwede mo kusog tingog basta amakan. Sige, abot sila. Karilikis nanay, oh. Nakaingon ko akong lola mamatay. Ni aksyog tukika. Inday na unsa ka. Tonyo, ayaw ko po ikikitakigan ako. Ako sa tambag, ako nakita din ni katawa mga walay pustiso. Ako tambag kung walay pustiso, ayaw paghalok-halok sa inyo mga bana. O sa asawa, ang tango sa taas, 15 ka buok. Ang sa bana, 7 ka buok. Maghalok mo, malakyo, wala dyan, doktor ni Ana. Kaya mga batanon, kung magrumansa mga RT, lotion, padanlog, alcohol, trapo, basic. Ano ka mga gula? Bagsik kaayo epikaset. Bitit. Tiger ba? Nakoy baso sa kilid. 7 kaugat sa ilipanti. Napay dahon. Dahon Jimilina. Uy, kanindot sa kinabuhi. Pero kaganiha, susni ko nga. Kaya ito kinabuhi, mura ka ng atong pagpanikay-sikay, pagpanarabaho, matag-adlaw. Diba? Ang atong kinabuhi, murag sige nasa classroom. Under your constituents of the Republic of the Philippines, 6269 after the footnote of Volume 11, under the Magna Carta of Women, it says pneumono ultramicroscopic silica volcanoconiosis. Di ba delegation of task and responsibility? Trabahuan ni. Ang tubag. Trabahuan ni sir. Dili, naubi na. Di ba when you're inside the classroom, pag naman sa class, get 1/4 sheet of paper. O sa yung tubag. Muna'y nahitabo na ako ganiha kay nahiyusan ko. Akong ipabulkit, muatang ko og jeep. Pagpara na ko sa jeep, giing lang ko sa konduktor, Madam, musakay ka? Dili, magpatunga ko, ligsira ko, okay ra. Di ba ka ng mga inadlaw-adlaw nga mga basic, muna mo makapatay tagtahuan na. Kapit ako sa vulcanizing shop. Itok-tok ko, giinas ako sa driver, kaya katapad mi, mulaog na kamat. Dili dong, 120 dong, muletra ko. Lipay ka, happy, happy. Pag-abot na mo sa vulcanizing shop, pinadong, 250. Kuhao na ni mo, ma'am, dili, i-dismantle o balik! Muni mga tao mo, patay na to. Hindi na magpapikto. Pag human, pag-check, when I check my gasoline, almost empty. Nato ko sa picture gasoline, layo pa kayo ang problema. Agpagas ka, buisit ka, upat, upat ikaw. Kabalo mo pagas ka, mangutana pag yun. Ay, nako. Di human na, asrang bayad. Actually, I have a song, pero kung ama dito sa speaker cellphone, dali bago diri. Abi akong cellphone.